Sa silangang lalawigan sa Negros Oriental, may kaugalingon ng molecular laboratory ang publikong tambalanan sa Dumaguete City aron mo proseso sa mga RT-PCR test o swab test o gagilauman nga maggamit kini sud sa simana o karong simana. Si Chelo Valiana sa report. Makahimo pagproseso ang molecular laboratory sa Negros Oriental Provincial Hospital og 600 ka swab specimen matag adlaw. Tungod niini dili na ipadapa ang ilang mga swab sample dinhi sa Vicente Soto Memorial Medical Center Sub-National Laboratory. Mas paspas na unya ang pagpagawa sa resulta human sa swab test itandi kaniadto nga mudagan pa sa 3 ngadto sa 7 ka adlaw. Subay niini, naglaraw ang lalawigan nga mopahigayon og mass testing tungod kay aduna na may local o community transmission. Mipasidaan ng daan si Dr. Leland Estacion, tigpamaba sa Negros Oriental Provincial Health Office. Sa posibleng pagsulbong unya sa magpositibo sa COVID-19 tungod kay may kaugalingon ng mga laboratory. Gipahibawi noon sa tigpamaba sa Department of Health sa Riyon nga aduna pay gikinahanglang usbon sa laboratory aron makapasar sa standard ug sa samang higayon masiguro nga luwas ang mga laboratory personnel. But for now, murag na atay swab testing pagahimuon and the result is final. They can say now whether it's negative or positive. Pero kung mag-positive doon na po tayo isolation facility. So once these two things are already complied with sa infra, and there are also certain things sa documentation lang na they need to comply with, which is also very minor, kayang-kaya nila yan. Misaad hinuon ang DOH-7 nga mahatagan dayon og license to operate ang lalawigan kung mausab ang angayang usbon sa laboratorio. Ang laboratory matud sa DOH-7 gawa sa mga sample sa COVID-19 magamit usab nga pagproseso sa ubang specimen sama sa ubang viral infectious diseases, sama sa meningococcemia, dengue, rabies, ug gani sa HIV. Pero karon nga napata sa COVID pandemic, exclusively for COVID-19 ra sa ang ato ang testing. Pero pag mawala na ang COVID-19, pag mabalik na kita sa atong old normal, kay for sure mahuman ra man gyud ni. I am hopeful. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.